Kusog kayo mamilig gwapo, unyag masakitan bitaw, damayon tanan laki, apilon pa ming mga batignaw. Gani, apilon pa mi. Feel na ko, iro akong kachat. Taas kayo ko gi-message niya, gi-replyan ako, aw. May gani, gi-replyan pa mong aw. Ako gani, kay gisin ra. Ang mga lalaki na iduha ka ulo. Ang babaw, edukado. Ang ubos, delikado. Sa Pilipinas, ragyod ka makakita og taong magsuot og relo nga dili mugana. Be matured enough. Kung wala kay uyab, reply pod ko sa chat. Mojud, unsay feeling malate? Lami oy. Di ba late na katas, inigsulod nimo mananaw tanan sa imo. Feel na ko artista na ko. So una kay na late me kay nagdota mi kami nila Julius, nila Chris, John Mel og ni Andrian. Kami yung 5, sakto kay mi 5. I'm so tired. Di, joke lang, masaya talaga ako. Sinubukan ko lang mag-English, kaya ko naman pala. Crush mo? Oo, Ba't di mo i-chat? chat mo. Ikaw nakaisip eh. Pagod na ako sa buhay ko. Parang gusto ko na kumuha ng lubid at magkabit ng duyan. Tapos swing-swing lang ganun. Naka 99 sa science. Sinolve ang speed at time para malaman kung gaano kanya kabilis iniwan at pinagsawaan. My trust issues started when my mama told me, Tuol dire, dili lagi ti kabunalan. Wala ko ka testing o ginani sa una. Pero sa akong mga kadula, kapila dyan ako, alo sila tanan guro, na inana. Di mo ko badlungon good, anong buutan mo ko sa una good. Karon lang nigawas jud akong pagka-sipat. Imagine, umaakyat tayong dalawa sa hagdan tapos bigla tayong nahulog sa isa't isa. Kuan, upat ka letra pero daghag meaning. Only Bisaya can understand. Uy, nagkuhan mo na. Gabi ibay, nagkuhan mi gabi ibay. Nagkuhan juday mo? Uy lagi, nagkuhan mi. I'm stuck between gusto na teka pansinon and basin dili ko nimutag doon. Bitaw ko usay po niya na ka na magsugat. Pansinanay sa Facebook ba pero katong nasugatan ako sa personal kay wala lang ako gipansin. Nagduko lang ko, wala lang duko hantod nga nag-silo na lang mi. At school. Come on, we're late. Musulod ka? Kayog dili, di pud ko musulod. Espiritu sa kwarta, maluoy ka, sudli na yung taon ni akong pitaka. Yung nagtimpla ka ng kape tapos bigla mong nalasahan ang pait ng nakaraan. Boy best friend, igi. Imong motor natumba. So katong among barkada po kay nagdulag dota tapos kay inig timingin yun na mo nga kanang inig mag-clash na. Nya ingno na mo nga isa mo ng motor na tumba oh. Nya mo tindog yun siya yung tatawon. Huy crush, kung halata na gani nga crush te ka, cooperate sa duay para magkauyab ta ba? Oh, ayaw ikaulaw imong kapayat kay gihaguan na nimog papas mo. Gas station. Magpagasolina ka, sir. Ay dili kuya, manigrelo ta para mga buto ta. Umabot ng 100 years old. Wow, that's cool. Wakwak na siya oy. Wa pa lang gipasa ang bato. Ang lola ni Will Dasovich kay niabot nag 100. 101 na siya karon ata anak si Will. Na siya bagong upload. Ang mabatik na akong sa una, gwapa na karon. Ang mga gwapa sa una, buntis na karon. Huy, lodi mo na tinuod. Please, kung muyon kag na ako'y iingon, ayaw sumpay og ay na lang. Kay mamatay ko gunahon na yaw mangguro. Bitaw ka ng mga nay gusto iingon tapos dili tiwason. So mao na to karon no, last na to. Kay para sunod na napod. Para lahi na pud sa sunod no. So unta na mag-subscribe na muna kay para wala lang. Para nanay subscribers bago.